Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw niana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudloan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingna niya si Simon, "Palawd kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol ug motabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Hesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Og gidahik nila ang mga sakayan og gibiyaan ang tanan og misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo, apil na sa dangunang pagbasa, mi hulagway o unsay mahitabo kung magsigi gitag paminaw, magsigi tag simbas Ginoo. Paras karon ba? Sige tag anhi dinhi, doon na gid ni siya'y sangkuan. Kay bao ba mo asa ni mo sangko? Kining sige na tong simba, siging paminaw sa Ginoo, kay bao mo wa. Gilingay mong tupad. Inaasa man gid ni padong ning sige na tong simba. Pangutan na ba? Asa man gid ni padong, sige tag paminaw swali, nga sige tang balik-balik og simba, para unsa man gid ni no? Ang kasinatian ni Pedro ug sa iyang mga kauban maoy ato untang masinati. Una, sa dihang sila ray nanagat kuyog siyang mga kauban, pulos basad sila mga mananagat, tibuok gabi iwa gid sila'y kuha. Nakita sa Ginoo nga ang mga mananagat nanginahanglan yung isda. Di ba? Kamusang nagtrabaho, ang sa inyong gikinahanglan, dili isda, sweldo. Kana sang nagnegosyo, ang sa gikinahanglan, ginansya. Lisod kayo na magnegosyo ka, ali-alkansi. Nya kining pare, ang sa gikinahanglan, kolekta.
nahibaw nas Ginoo daan kolekta. Kana sang nagminyo unsa man sa gikinahanglan? Anak, balay o yuta kay aron stable sad ang ilang pagpuyo niya. Kay nahibaw-an man is Ginoo ang atong panginahanglan, iya nang ihatag niya sa iyang kaugalingong pamaagi. Muna maminaw kita sa Ginoo aron kahibaw ta kung mauna ba ni ang saktong panahon nga ibuhat para sa atong gikinahanglan. Mo to, naminaw sila sa Ginoo, ingon din Ginoo, sige, itaktak inyong pukot dito sa lawom-lawom. Isa, Lord, gabi nagsige mamiya nagbuhat, wa man may kakuha, pero kay ikaw may nagsulti, pasabot ni San Pedro, ikaw may nagsulti, niya mukuyog bang kanamo, kay niya naman kas akong sakayan, ako ning itaktak, pasabot nanginabuhi na sila kuyog sa Ginoo. Nindot no? Sa ito pa, magnegosyo na ka sa Diyos nung pagnegosyo. Sa isunod, mutrabaho ka, kuyog si Kristo. Ako sad, mangulikta, dili mangulikta, magmisa, kuyog sa Ginoo. Mamaligyag slat, kuyog sa Ginoo. Ana, no? Nya unsa may resulta o gato ning himuon? Purti di ay malampuson kay tas tanan. Bisag wala pa na siya sa murag gitawag natog natural nga timing ba? Usahay man gud marong timing ning Ginoo para nang papangisdaon kag adlaw. Lisod kay na makuha ka nagdaghan. Gabi gyud ang maayong ipangisda. Pero kay Ginoo may kuyog, gituman nila, purting isda ilang nakuha. Hapit na gun malunod ang duha ka sakayan. Nga karon nahimo naman napakita na mas Ginoo nga matubag din niya ang atong mga gikinahanglan kung mosunod lang kita niya, mao na ning ikaduha. Unsa may sunod? Unsa may sunod kung daghan kag income? Unsa may sunod kung dako na kag sweldo? Ni graduate na ka, imong eskwelahan, honor pag yun imong mga anak. Unsa may sunod? Ako daghan akong kolekta, daghan ang namalit og slot. Unsa may sunod? Ha? Enjoy life. Enjoy. You have already the wealth, the power, the authority. Enjoy. Dili oy. Dili. Ang sunod nga mahitabo, si Pedro miluhod sa atubangan ni Jesus og niingon, palayo nako Lord, makasasala ko. Dili ko angayan aning imong gihatag nako kay makasasala ko, miluhod. Pasabot di ay ang sunod nato untang maamguhan kung niya na nato ang atong mga gikinahanglan sa atong lawasnon nga panginahanglan. Ang sunod ang kalagnon. Ang kalag ug unsa may gikinahanglas kalag, ang kalimpyo sa atong kinabuhi, kanang way sala. Gilingian na imong tupad, inana kay sa pangutan ba? Inana kay sa mao na ron. Mahog jud og way kapuslanan ang tanan. Kanang tanan imong kwarta, kanang imong honor, kining mga slots, kining atong mga projects, kining tanan nga gihatag sa Ginoo nato nga mga nindot kayo, imong balay, yuta, imong naong, imong health, unsa pa na dihang imong nadawat rong nindot kaayo, ideal kaayo nga tawgon ka sa mga Ginoo, you are blessed. Wa nay kapuslanan kung naglunang ka sa sala. Magunsa magdagko kay kaginansya, daghan sa kagkabit. Magunsa magmudaog kas eleksyon, pero sige sa kang pangurakot, bakakon kay kastanan, dako kay kog halin dinhi sa slat, dako sad ang gisod sa kong bulsa, korupsyon gyapon dinhi sa simbahan, nga ipasangilas project.
Ay kunyog tutuki kay guilty sa kuha na usahay. Pero gamay ra biyay akong kuhaon. Gamay ra ay pang budget ras madre. Kaya usahay sa ning madre paraygon sa kanista na. Snacks pa der. Sige ter. Pero ginagmay ra nang amo. Pero usahay madinag ko sad. Og di gyud magamping. Magunsa magnindot ta kag sweldo pero gipangguba nimo ang hinatag sa Ginoo. Ang imong buhok nagguba na kay nagpa-parlor na kag maayo, colors buhok, pangiskis kilay, pangguba ng imong mga naong. Hala patato kay naanay ikabayad. Hala laygit diri, basiktomy diri, pills diri, kondom dito, siging date anang mga uyab-uyab ug mga kabit-kabit kay ni anay sweldo. Nya mo na gigustos Ginoo. Tubag. Hindi. Lagi mong tubag. God, sikag pamalitan ng mga cellphones. Hangtod mo, disturbo na las misa. Sige kag pamalitan ng mga yuta. Kay dako na kay kag income. Milyonaryo na ka. Imo dayong gikural o imong gidimulis ang katong mga nanagpuyo nga wain tao yung mga titulo tungod kay tax declaration ra ilang gigamit niya pobre in taong kay nga mga mag-uuma tawgo na lang nimog squatter tungod kay ikaw kunuhay nakapalit ang mga ungyuta wa ra ba kay relocation site nga ihatag purti na nimong pagarbuhona hilo nga mo diya mao na so kinahanglan mo amgo ta nga dili ta angayan sa mga favors nga gihatag sa Ginoo. Unsa may atong dawaton, Lord, di ko angayan. Nya kay di man ko angayan, palayo nako. Nya kay ang Ginoo di man sad siya ingon ana natog batasan, matud pas Ginoo, your way is not my way. Your thought is not my thought. Unsa may iyang gibuhat, iyang gipakita ni Pedro nga sa higayon nga ikaw mo ilas imo mga sala mao na ni ang ka-third nga level sa panahon nga mo ilakas imong sala suguon ti ka pag-convert sa mga makasasala sa pagbag-o sa mga makasasala ningon siya ay kabalaka din ati ka papanagaton og isda managat na kag mga tao you will be fishing men, you will be fishing souls and catching souls back to the fold of God. Sige, lingay mo tupad. Managat na tagtao. Sige na. Managat na tagtao. Pasabot, kay nakaamgo naman tas atong sala, ato na ning kuhaon ang mga makasasala. Tabangan sad nato sila nga sama nato makaamgo sad sila sa ilang mga sala. Nya unsa may nakapaamgo ni Pedro? The presence of God and the bounty of God's graces. Ato sa nang ipaambit sa uban. Ato nang ipaambit nga ang presence of God ug ang bounty of God ilas ang masinati kay mao man ay makapa-change of heart. Dili man kanang atong yaw-yaw, dili man kanang atong panghulga nga kung di ka mo to patyon tika, di mo muhunong patyon tagyon mo. Di na mo'y makapa-convert makapahadlok, makapaugnog. Pero magsige nagplano, ikawa lang nimong buanga ka balik yun ko. Mo na mga ginikanan, kamuha, bantay mo. Ana mga anak, iglakaw. When the cat is away, mo'y tinuod nga kuan understanding. Ang nindot yun nga conversion kanang ma-adapt na ni natong saying ni San Vicente Ferrer kanang nas babaw ba kana na mo na tinuod nga conversion. Ikaw na ba basaha kuno ko sabi ready go. Kana bang ang imong hunahuna o kasing-kasing gigamhanas Ginoo nga bisag ikaw na lang usa ang imong asawa wa diha
bana ka, nya naigasigig text nimo nga mas gwapa pa sa imong asawa, magsigig baiid nimo nga mas cute pa, mas humot pa, mas lumoy pagpanit sa imong asawa. Imong asawa gaspang kay panit kay sige tawag panglaba nya baho pa kay usahay di rasan maligo kayo. Dili ka matintal nga naman. Moingon man ka nga, think not of yourself but of God. Dali mo kay kang moingon, gusto ba kanis Ginoo no? Lami man kay nis tanan pero mao ba kani gustos Ginoo? Moingon din ang Ginoo nimo. Gusto mo kay namo pansa. Ayaw ana, makapa-impierno na kanang lamia, makapa-impierno na. Unsam day makapalangit Lord, kadtong gaspang dito, kadtong baho-baho nga mao toy makapalangit. Moingon dayon ka. Di ko ni buhaton. Adto ra gyud ko adtong makapalangit. Kay think not of yourself naman but of God. Ana. Di ba? Nya ikaw sad asawa, pananglitan lang kay ang imong mangyong bana maoy kasagaran mangabit no. Naam sa nay mo paraig-paraig nimo labi nag nasuko na kas imong bana. Naam sa nay mag-text nga ayaw lang anag kasuko kay ana gina mga laki dali matintal nya ikaw paubos lang kay tagaan ra kas Ginoo maayo sad nga kinabuhi. Nya moingon-ingon sa dayon kaniya, may paka kay understanding kay kanako. Pantay ana. Kuha sa kanang buang-buang dako. Mo nang naasa roy mga babae nga nakapangabit. Nga naman, magsige mo sa paraig-paraig dito nga, may paka kay you appease my pain. Kada adlaw magsige na kag text, magsige na kag sumbong sa imong kahiubo sa imong bana, magsige sa siyang tambag-tambag, hangtod ma-develop na mo, hangtod mo ingon na ka, see you. Na. Nya magsige na mo ingon kada adlaw, miss you. Wala. Yang nag-ingon sang miss you. Sige sag misa. Okay, kinsa may kinsa may kay mutambag kaniya sang nagmisa. Yang ma-develop ka ni patay ka. Patay sad ang nagmisa. Kay nga naman, wa naman mo think of God's thoughts. Na matod pa ni propeta Jeremias diri sa kisa to? Jeremias ba to? Adi si San Pablo sa taga Colosas, ingon siya diri sa ingon kay naminaw man gid sila sa Ginoo, ingon siya sa agipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam o kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. Sa ingon makahimo kamo pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo o makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya. We please God, not human beings. Ako din sa akong pagsigig pamaligyag slots, wa jud koy plano nga lipayon tamo. Ang ako ra gyud gitagaan tamo kaning opportunity nga makabuhat unsay gustos Ginoo mahitungod sa inyong kwarta. Na salamat guys na malit og slots. Ako na mong i-update karon. Ako sige sa kog palit ani pareha ra man ta. Sa ko'y kwarta kamo ray na sweldo ako na sa kuya ko. Dako pa mangining ako sa inyo. Sinan kaning ako kada dupap kolekta man dayon ni. So mo nang namalit og slots. Ang atong holy pads or holiness, peace and divine salvation nga slots para ni sa National Retreat for Priests. Kami ka mag-retreat karong November 7 to 9, 2023. So sa atong 100,000 slots nga gibaligya nga holy pads, ang atong halin as of yesterday niabot nag 15,426 ka slots. Pakpak. Kanindot ana 15,000 na. So gamay na lang nahibilin, 84,574 na lang. Gamay na, daghan pa. Sus, og mamalit lang mong tanan, bisag tag one slot lang. Sa ako kong YouTube channel, karon niabot na ko nag 166 ka subscribers. Kana bang Padresiano ubod ba? 166 na ang subscriber. Naku sus, mamalit na next slot.
katunga ra, bisag katunga lang ani, hurot na ni. Pero sige lang, hinay-hinay ra man gini mga fishers of men. Nya sa ato sang special slot para ni sa atong 10th foundation anniversary, nya karon ato na lang sang gisakop ang birthday ni Mama Mary ug mga adlaw. 9,000 na ka-slots ang atong gibaligya sa Healing, Strength, and Spiritual Growth nga slots or HSSG. Nya as of yesterday, nahalina na taog 8,471 ka-slots. 529 na lang ang nahibilin. La, pagpat. Kotobra ni Ugma ha. Sana maka-apil pa mo ani. Palit gidayon. Daghan kayong nalingaw aning atong slat-slat. Ngano man, dili lang nga dunay murag mga milagrong nahitabo, dagkong events, dagko nga mga project sa simbahan ang natuman, naapagyoy dagkong kalipay ilang kasing-kasing. Na ini-text na ako karon, ako lang i-mention ang iyang sitwasyon. Sige kuno sila away sa iyang asawa gyud. Dali kay silang mag-away, siging pangasaba sa mga anak. Siya pader sa sige gid nakong paminaw sa imong wali niya, sige sa kong palit og slat. Panagsa na lang kay mi maglali sa kong asawa niya, akong mga anak wan ajud katilaw kasaba. Nako, oy, very good. Panganak pagdaghan. Ngano man, kana mo'y ginikanan. Kana mo'y mga channels of God's conversion and healing. Di ba? Nya nagsugod kuno sa sige nilang pamalit og slots. So, slot pa more. Di ba? Sige, manindog na ta mga slotters.